O palit ko dos tindahan be. Ay kung di ko kwarta, ngutang ko, arbaw ko bayad rin. Pa. Ayo! Day! Day, di pa ko kubayad sa kong utang, day. Okay ra ni mo, day, di ko kubayad sa kong utang, day. Hindi ay. Pangyo asa o karon ko, day. Di ko kubayad gani niya, mga utang na ko. Sa iyo pa man yung utang ay. Di pwede di mo utang og sayo. Dili. Wadyo ko'y kuan dito, day ba? Wadyo ko'y sabon ba? Wadyo ko'y napkin, wadyo ko'y tanan ba? Legit ko pwedeng utang. Di ba makay kaluoy sa ko? Ay, silingan bitaw ta. Migo pa yun ta. Bisig madara ka ba? Dili ko utang ay. Sa iyo pag ayo. Grabe po. Di gini madaghang nyo good. Gamay ram to kung utang si mo ah. Madam dek sayo. Unsa man din naa ng sayo mga utang. Sa iyo manggol bawal mo utang sa iyo. Bawal sayo mga utang. Bere sa imong utang. Nay nga na, nay bawal-bawal sayo mga utang. Dili pwede. Sa iyo pa ka mangutang. Wag yung ko siluhi pa day ba. Karoon pa daw alas 10. Bere sa imong utang bago mangutang. Yung sa man ako ni pag sildo nga wa pa lagi alas 10 pa daw akong sildo. Yun yun nakautuan. Kape. Papaita pa na. Bisag isa ka itim. Sige ko kautang. Gumika na ni buntag kayo. Bawal jud. Buntag sa asa man ang imong mga tinuhuan ngayon anak day. Naday kay mga tinuhuan ngayon anak. Ita ko dani. Kay inom muna kayo kung kuan ba kape ba? Bawal dito yung pautang. Wa pa jud ko asukar sa balay. Wa jud ko siluhi day. Maluoy ka na ko day. Bawal din yung utang. Grabe panintindihan na kung silingan. Oh, silingan mo tami. Ito na akong boarding house dito. Di yun siya magpakutak. Sa iyo pa kayo. Wala ikaw ra sa kayo dire. Ako ba customer ni mo gyud? Oo. Unsa man day oras alas 6 na siguro. Karang sa iyo gani alas 4 sa kadlawon. Sa iyo pa oy. Alas 5 pa. Gahe panintindira diri ba? Gahe panintindira diri. Uli na siguro ko ani. Inom na tag tubig siguro ani nga kuan. Way kape-kape. Kaya naman lang ang tubig. Tanawa na katawan pa ko. Ato na ko eh. Panintindira ni. Ginoo ko. Hindi, adyo ko gipautang. Ay, saon na ni ron adyo ko kape. Init na ko tubig. Ay, lesod yun yung mga utang tag sayo. Di ta pa utangon eh. Inom na tag tubig. Puro tubig. Tubig na taan eh. Tulong.